Karong sayo sa buntag, una na kong nabasahan ang dili maayong balita. Ingon dito nga ang naadunay usa ka mayor sa Osamis City gipatay. O kani siya, ang pangalan mo si Mayor Michael Gutierrez. Kini nga mayor usa ka kandidato sa pagka-bise gobernador dito sa Misamis Occidental. Ginaingon nga niadtong Disyembre 24 samtang sila naglingaw-lingaw, ipahigayon nila ang ilang Christmas party, usa ka sniper ang mipusil niya ug naigo ay ang walang agtang ug milapos sa iyang tangkugo. Ug kini gidali siya dala dito sa ospital sa Osamis City apan dili nila kaya, ilang gidala dito sa Manila. Ug niadtong Lunes, walay swerte, nakabsan siya sa iyang hinulamang kinabuhi. Maigsuon, wala kita kahibalo kung unsay hinungdan sa iyang kamatayon. Pero, way laing kapasanginlan ang mga katawhan, kundili ang politika, no? Political related. Kay nagsingabot man ang eleksyon. Maigsuon mo kini kamatuoran sa atong katilingban karon. Makahadlok, makaguol, usahay makasuko. No, nga sayon ra kayong kutluon ang kinabuhi sa tao, murag kinabuhi sa usa ka mananap. Basta lang kay maangkon ang kaugalingong interest. Maigsuon kaning panahon na labi na karon nga nagsingabot ang eleksyon, gihagita sa pagkamabinantayon. Kay kaning mga tawhana, mao kini sila ang mga Herodes sa atong panahon karon. Makahidumdum mo sa ebanghelyo gahapon, o sa atong kapistahan nga atong gisaulog, Holy Innocents Day, no? Unsay gibuhat ni Herodes? Kaya nahadlok siya nga naay mupuli sa iyang gahom, nahadlok siya nga naay mupuli sa iyang pagkahari, nahulga siya sa usa ka bata, iyang gipapatay ang daghang mga inosentes. Hakog sa gahom, hakog sa bahandi, o hakog sa otoridad. Pero karong adlaw maigsuon, gipahinumduman ta. Adunay mga tawo nga maayong ehemplo nga sarang natong kapamalandon. Gihatagan ta sa Ginoo og mga tao nga atong angay sundugon sa ilang kinabuhi. Si Jose, Maria ug si Jesus ug si Simeon. Ug giunsa nila pagpakita ang tinuod nga pagpangalagad. Simpleng tao, dili hakog sa otoridad, dili hakog sa gahom ug dili hakog sa bahandi. Ug nakita nila nga ang tinuod nga pagpangalagad mao ang pagsunod sa kagubuton sa Dios. Ngayon unta nga ang batang Jesus maghiya kanato kanunay kung unsa ang tinuod nga pagpangalagad. Karon mag-atong pangutan-on ang tagsa-tagsa nato ka mga kaugalingon, kamo, ako sa akong pagkapari. Unsay gibuhat nako? Ako ba kaning gibuhat aron lang sa pagguba sa ubang tao? O ako ba kaning gibuhat sa tiunay nga akong gipanumpaan? Kamo sa inyong kaugalingong mga kaakuhan sa kinabuhi. Pamalandungan nato sa inyong pagkaasawa, sa inyong pagkabana, gipaminaw ba nimo ang tingog sa isa-isa? O ginaot unta nga ang batang Jesus nga maoy atong principal karakter karong panahon sa Pasko, maghatag nato nining kamatuoran. Ug mao ka ng kamatuoran nga atong gisunod kanunay, nga mo'y atong punteriya kanunay sa atong kinabuhi ang tinuod nga pagpangalagad. Hinaot pa unta.